Ayay. Kasakit. Kahapdos. This song is brought to you by Pots Mars Belt Music Library. Nganong imo akong gisamaran? Tuyo pa lang anong pagapatyon. Ani? Ani nga nagtao pa kining punyal sa imong kabanyag? Ipagwa kun maimong tinguha, ipaipo kun maimong tuyo. Sa gikaingon ko na binangga. Aniya! Aniya nagtao pa kining punyal sa imong kabanyaga kung wa pa ka matagbaw, idto ipasok ang kagalingon mong tudlo ug humaniana, lakaw sa way tingog-tingog ayaw paminawa ang akong mga inagulo. Dili ko tuyo ang pagkablit sa gagmayng ugat sa imong almoranas. Dili ko tuyo ang pagkumot sa nakalamurok mong aping kay lagi. Gihigugma ko ikaw. Apan unsa imong gibaos gari kanako? Imo akong gibudhian, imo akong gilimbungan kay human mo na kunis-kunis sa og supa ang biberon sa bata. Pagkaalaot ko, ngano man intawon nga imo man akong gisakit? Unsa may sanga akong nahimo, oh, Diyos ko! Nganong gibiyaan mo ako? Kanus ako man intawon ako palandiga sa pantalan sa imong himaya. Kung nahigugma ka kanako pinangga, intawon bisi-bisi ako sa karinulang singot sa pagbati aron mulamay ka ng matagtiki sa pagbati. Tungod sa imong pagpaantos kanako. Kung mahimo, tublihon ko kanang tangki-tangki sa imong pagbati aron manlayat ang pansat sa imong mga kaluoy. Dito niya sa kapunaw-punawan. Dito sa kabukiran. Dito sa kapatagan. Kung may makita ikaw usa ka tawo nga nagwandog-wandog sa kadalanan, pangutanon ko ikaw kinsa ka na. Ako ka na ang nahilo sa bibikik sa bata. Sa ako unya nga pagkamatay, dito unya sa nag-inusara kong lubnganan. Hangyoon ko ikaw, pinangga, hangyoon ko ikaw, nga intawon. Tabuni ka ng lubong ko, aron dili makaalis nga ang kabaho sa gugmang inapilan kanako og kanimo. Consumatum est. Natapos ng tanan. Sityo. Sityo. Giuhaw This ako. song is brought to you by Pots Mars Belt Music Library.